Day, ngano na may buhok ang ilok, day? Bulbul man na. Chi, palayo ra na yung nauna ko. Say naong, Choy, tiil man na. Kuli, palayo ra na yung tiil ako. Unsay tiil, naong man ni? Doy, doy. Isuri sa nang itlog dito, doy. Aron mahalinan punta. A few moments later. Oh, asa naman ang halinan eh? Ay, kabuang. Anak kag isuroy, makag yung gabaligya din ni tay. Bugo man ni kang anak ka, kaliwat kasi imong amahan. Choy, na ako'y pangutana ba? Unsa naman bud oy? Kanang fire exit ba? Agiana nagkalayo, Choy. Ay, kabugo. Lisod pud. Agianan ginagkalayo. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw.